Largahan lang tikag Manila. Mingaw Manila. Daranan ko ni Manila. So sarga din ang lipaja kay nastiri dito si atik siya ti Alits. Asa ka? Layas na. Kay? Waras. Sana po mo ganapay mo layas na mananghi. Isa may nagpalayas ni mo, wa may nagpalayas ni mo. Yung mulayas naman ka. Ako. Mulayas ko gako. Agi ikaw. Mulayas ay. Panglayas na mo, bijayan ako ninyo. Bijahay laman mo panggilayas. Nakaingon mo kamuray ka mo mulayas. Mulayas po ko. Asan ka? Mulayas na tang tanan, bijaan sa mama. Ikaw ma, di ka mulayas? Ma? Manglayas na muna sila. Kaya pa sa una nga di kumpang. Hagbay sa muna yate. Dugir ka ning layas mo, di ka kumpang. So guys, mula kami karon guys kay ning take sa kanang optical nga nana kuno ag eyeglass sa manang kuwaon. Unsa ma? Di mo man ito. Busog ka. Pagkaon na. Anyel, pila 1/4. 1 lang. Dahil duha ka magic sarap. Oh. Kapag kaon na. Ning text naman guys sa optical nga nana kuno ag kuha ng tiyos sa mga tuon dito. Mulakaw sa mi guys. Na sige yan, mulakaw po na si Jaron kay magbike. May klase kay kuan man Sabado, magbike na siya. Pag gani ko'y mas. Pagpapag mas. Mas uy. Hi guys. Kami na po ni guys. Welcome sa amuang vlog. Karong adlaw guys, manglakaw ng kami. Hi guys, madyo ko tunin yung tanan guys. Welcome sa muang vlog. Karon guys, gikan miss sa kanang optical. Ning message man na kanang optical nga nana kuno katong muang samin ja. Mao na ni guys, sagahanggi suot karon. Nanibago ra ko kay kuan man si ja kanang mainitan ba ug nainit mainga ni color. Na si jay color og kanang suoto nimo nga nay adlaw. Naday salamin makagwapa mo, gwapa lay kape. Ka pa. Oh, ni Violet bis puti. Wala mo ko katingog. Karon ra day kang gwapahan. Paita, karon ra day ko ning gwapa di ay sang sa amin. Hindi, na kailanlanon po di mga 500. Nanibago ra ko guys. Sa kananayahan kuan. Nindot siya. Sa amin kay makuan si ja, malain siya kananay color og Ug mainitan. na si jay init ja. Lami ka Diyos sa kanay mo ang pananaw kay presko. Gwapa mo na. Lami ka Diyos kuan guys. Pananaw dyan nami karon sa kuan guys, siwol. Tanang ko me. Oh, ayos. Unsa? Gwapa Ayos ka dyan. Tungod sang sa amin, nagwapa na ko. Karon na day ko gwapa. Paita. Sa una day, day ko gwapa. Ay nako. Nabuhi. Kita ka job kan guys, isla. Ano na buta sa mingaw kay saba dito. Ja, sigiyan kay wa man ros giyan sa bay. To gabike sigiyan. Si mama ra to na dito. Lami ka lang tawon dito. Basta guys, lami ka lang tawon nagkanang kuan. Dagat. Karang kakuan, narang katinawag dagat ja. Klaro ka adyo ag isla sa Bohol to klaro ka adyo ag isla sa kuan guys. Bohol. Bisa karang kainit, ag pilnas ang gisuot sa kanang nayahang kuan sa amin. Murag way init arang landunga. Karang ka presko ka adyo sa kuan ba pananaw. Sa? Malibot. Ako nga mo. Malibat ka diha ka di malimo ang sukat. Kitang mata. Na naman pagka mama guys, ningabot na pagka mama, nanibago ko ang gisuot nga kuan guys. Sa amin. Dada ito yung kuan guys, nang misi dari sa ta guys, maglingkod sa tadan. Nga kuan, swerte ko nung ni mama kay
buotan kuno si mama. Tinud bitaw guys, buotan na si mama wa koy maistorya pero natural ra man gajud ng mga inganang pangidara nga mapili na sila sa kananay panglasa, mapili sa kananay sudan, natural ra na nga kanay nga naman ng kita gaji magadjust mga inganang pangidara na kay kuan naman dyan nga na kanang artinas nga mga panglasa ba kanang dinaganahan og pabalik-balik nga kananay sudan, kinahanglan nga mukaon nagsunod lay na pong sudan paras namo nga okay ra namo nga amo ang sudan sa pamahaw. Panglasa ra nila. Okay ra pud namo bisag moabot pag panihapon paniudto okay ra mo ra mo ang isudan. Pero si mama lahi si Ja kay dali ra si Ja pero di man na inganas mama sa una karon ra man na inana nga nagkaidaran na pero natural ra na nga ingana nga mapilian nas kuan ba panglasa nga di na gusto kanang magbalik-balik nag kanang sudan mo nang ako na lang may mag-adjust. Mora man na iyang kuan ni mama guys problema kanang ijahang kuan ba kay ijahang panglasa di siya ganahan og kanang balik-balik nga kuan sudan. Nagkuan day ko guys kankaon day ko kuan kanang naay bubblegum. Mora to guys ang kuan ni mama ang masulti. Ninjo kay dahil siya ningon nga swerte lagi kuno ko kay buotan kuno gang ugangan. Kaluoy sa Ginoo guys nakaswerte ko kanang naay ugangan nga buotan siya. Nakabanap po ko kanang kuan. Buotan nga natin siguro kay buotan man ang Ginoo guys. Ang Ginoo kay di man mo pasagad basta buotan ka madyo kang tao o di man po kumingan nga kuan. Basta ang Ginoo di diyan mo pasagad. Unsa ka kabuotan. Siyempre ang mga tao nga nasimuhang palibot buotan po na nimo. Kay kasagaran magajid mabasahan na sa mga comment na mingan swerte kuno ko kay nakabiyanan kuno ko kanang buotan nanja nakabana po ko kuan guys. Buotan daghang mingan man pasalamat na laman ko sa kuan Ginoo kay ija kong gibless nagitagaan ko ugangan nga buotan o kanang bana nga buotan nanja. Labaw sa tanan napukoy anak nga buotan nga seryoso kadyo si jang pag-eskwela kay pangandoy lagi kuno ni ja mag-abogado. Tinod na guys, na-enjoy ang mga comment nga swerte ko kay nga nalagi ako nung ugangan buotan dyan magkasinabot mi. No kay ug kanang buotan ka masabtan magajikas ka ng imuhang kuan ugangan ug sa imuhang batasan maka kuan man pud nang imuhang ugangan ug maldita ka maldita pud ang imuhang ugangan. Nanibago jud ko sang kuan guys sa amin. Nga pa Korea biro. Di sakit sa init? Di ko anak ko na sa init barog kunog. Kanang mutanaw ko inana. Ara ganing initaw mo barog ko dana aga ganing pamati mura ganing ang tanga anak ko na imong tanaw ka kana o. Arang kasilaw. Sakit? Na kaya sakit ang init. Taod. Nindot Okay siya. ra. Nindot. Salamat sa Aiton Optical. Nindot untan. Kay na clear na kadyo kahangkuan pananaw. Jamatod pa ni Junjun nagwapa kuno ko. Ito tagday salamin na iniksuta na ba? Itanaw ni mo pak siksi kayo. Muna kay moray mo ang giapas. Moray mo ang giapas ang Ini kana siksi. pak. Ordinaryo inigsut salamin siksi kayo. Ingnan guni mo dito sa optical karon tagahan kag inganang sa amin. Nga nakasinina. Suot yung salamin pak nakabikini. Na inana be. Lihay mo. Ano din na ijang gusto. Wala joke lang yan. Ano man eh. Wala ka naman. Klaro rin dyan ka, jo, ang kuwan sa buhol, oh. Ngaw na pukus buhol. Ngaw dito sa bahay, kay sila tiplor na dito sa bahay, sila Iriw si Ate Alitz, wa. Listen, maguli-uli guys, karon na crisis ka, jo, ay budget. Bisag deura ng buhol guys, gastos manggihapon o kanang muli. Muli ra lamang ko po, o kanang pun-pun, o makalingkawas na stiri sa ijang kuan guys, operasyon. Diyan mo ra to guys, harap mong gitubag sa ijang mga comment, nga na lagi si mama ko no, buutan, swerte ko no ko kay buutan. Swerte po si mama na guys, kay nakabinadji po si Joe kanang buutan nga. Ay isa, imbawi mo siya. Katawa na ikaw. Imbawi mo ka na yun. Oo. Swerte ko ni mama kay si mama buutan, swerte po si mama na kay buutan mo. Kaya nga no, ikaw biyon sa mo ika istorya na ho. Nga dagan may maingon nga swerte ko no ko ni mama kay
Butan si mama. Ikaw ba istorya about naho? Buutan. Nanatanan. Palahilak. Waltampo. Hindi na mistin pangitaon. Wait, buutan kita kami. Wait, buutan mo kagod ni. Buutan ni kagipili kay buutan ka. Gawa sa buutan nilakon pa jud. Ito nung kamera kay nag-istorya to. Di ba gud ko makatanos kamera sa imong istorya, murag mauwaw ko. Ang wow ka. Naikag ko sa pagkatao Kay? sa imong istorya na nga ingana buutan ko. Kanas mama makabantay na ko na ni nga ugwas mo. Di mo tingtingog. Di na siya magtingtingog. Mo nang mangita ko pagi nga naa siya sa mood, nga makasabot ko nga wa na siya sa mood, hanga chika-chikahan. Chikahan nagmainga naman ng ganahan na siya. Okay na. Ana ba at nga mangita tagpaagi nga makuha na gilahang kuan ba mood. Kay nga na mga idara na mga jud nang gitawag nilang pagkasaputan. Salabto na ng mga Saptuno na nagajid ng mga inganang pana guys, pangidadara na mo nang basta mo. mo nang kita may bata, kita mag-adjust. Aw, Ani sa ta guys karejit magtambay-tambay kay puo nakajud dito sa kuan guys. init. Bye. Pirmi laman ninyo makita dito sa bay, lami mo dyan ang dani kay mulang palang haputag presko nga hangin ba dyan at bangat bang sa dagat, lantaw-lantaw sa isla sa kuan pukul. Dol ra mo din. Pero dura kadyo 30 minutes ra ni siya kuan bangkaon. Na klaro gani kadyo mga bulubundokin sa Bohol. Na gani barko ga layag. Asa man nasa bukid Tuwa. nasa dagat. Tuwa. Ano ba ko? Asa na maglayag ag. Barko sa bukid di ay. Simang na pagka. Mag-date sa Medari guys. Gimingaw na dyo ko nga mag-date mi ni Junjun guys. Gawan ako ni Jagi date. Pero min na siya busy. Siguro na siya gidate nga lain. Porkit busy na gidi tuglain, grabe man. Gimingaw na ko sa dito sa Manila pa mi nga. Kada Domingo may mag-date, magtumig plaza. Jagdani sa dalagit kay nawan ako ni Jagi date. Pero may nalaman ko ni Jagi lemleman sa bahay guys. Wan ako ni Jagi date na. Tatalikod naman siya. Gidit naman gudi ka. No. Tatalikod naman siya. Grabe naman. I-date rin ko ni Jagi guys sa merkado. Asa di gusto niyo wala may isim dire. Wa milay nga tuon. Merkado ra. Dayon. Di parehas dito sa kananay Manila nga. Ija kong i-date, magtumi sa kananay plaza dya. Na mga mamalig dyan buwak. Ija kong palitag buwak, tagaan ko ni dyan buwak. Palitan ko ni dyan kanang tsukulit. Ikaon ko ni dyan sa Jollibee, Macdo. Malipay na kaso. Sige mingaw na kasi yung uyab. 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 Ala. Pagkurat naman sila. Manervyos. Puta dyan. Nakuha naman dahil silang basura. Hindi ko kung saan na nagisinggit. Wala, gimingaw ra ko. Padaw sulat. Permi na kang kuan, permi na kang busy. Busy. Hindi. Kita mo busy. Muli ka, imura kong liliun. Lilion. Sabay, yun saya. Hindi buhat mo dyan, mamuli ka. Dadan ko ni mo buwak. Dadan ko ni mo. Dadan mo ka. Gidadan kita kag kamote. Unsa? Dili pwede to. Ay napapangita og mga Jollibee kay dire. Kabaw kaon sa dire ang imong dalhon dire mga kamote, saging, mga inana na dire probinsya man eh. Dangan akong gikamingawan nga mga pagkaon sa Manila nga wala na katong mga binatog. Wala dire ba? Basta guys, daghan ko gikamingawan. Largahan lang tikag Manila. Mingaw Manila. Daronan ko ni Manila. Hmm. So sarga dyan ang gipaja kay nastiri dito si atik sa tialits. Largahan lang Manila. Pero di po ko kay dugang-dugang na magastos. Agangi huwag mo magani kong palargahag Manila para matura ko dito magsuroy-suroy. Ana lamang tabang. Mo na sakto. Kaysa matura dito magsuroy-suroy, wa man ay kwenta. Magsuroy-suroy, magsayang lamang kag kwartahan dya. Naaba dya tabangunan. Ano, patuon ko ni mag Manila. Kwartahan na laman kay, na laman pong itabang. Malipay naman ko, saan di ko makasuroy-suroy basta makatabang. Mura manihang kalipay. Patuon ko na ko ni Jagwan guys, Manila. Pero matum gani ko Manila ngayon na magsuroy-suroy ra.
nalaman ng itabang guys sa kwarta kay sayang raman. Suroy-suroy ra napastiri luwason na mo. Nganong bayulit pa? Kato Di- laging ijahang Di naman bayuli. Isod sa balay, di ba puti-puti man ko nagway init. Di ba? Mano inagtanaw na ho kay bayulit lagi. Oh, kontra sa init ko no. Muna kontra sa init. Ay, kontra sa init. Pangkwan sa init. Pero sa kanang wali init, dili man mo ina nagkulor. Kuno siya plain ra. Abi Namo ko ko na- giyanig gihapon kolor Yo, ug nasud sa yo, bahay. sa pangalan ako. Hindi na ako malitok. Basta na ingon ang doktor. Paliwanag ba na niya? Inanagin na siya basta makuan puno sa init. Mas mo dark pa jud kuno kay basta init jud kuno kay mo na mo sangga sa init ba. Kaya katong una nang sa amin guys, ordinary ra to si Jahway mga ingani nga para sa adlaw, sa protection sa init sa adlaw ba kanang aron di ka maasilawan. Kana kay nana Nja kani nanapon ni si anti-rad kay pirmi kong mag kuan og silpa guys mura to guys nalipay ko kay nanagang sa amin ning abot na nanibago ra ko. Nilipit sa king gwapa talaga. Ay, Nja guys mura to guys muli na pud mi. Okay. Si mama ra to dito sa kananay bahay kay sigiyan to aning lakaw ga bike sigiyan gawa man roy kuan klase. gusto niya mag-date guys. Oh, nag-date na mi. Ingon na po siya, "Uy, gawon ko ni metong Jollibee." Oh, Jollibee diri. Kaon is life para ba dya? Klaro ka jog isla. Ano isla sa Bohol guys. 30 minutes ra kuno na og bangkaon gikan danhi maribuho kuno na dihang atbang. Ninja. Linaw ka jog kuan dagat. Tara na. Ninja dito ang kuan. Siguro Per. Amerikano, pangutan. Ninja na Amerikano nagpainit. What are you doing here? You hit the sun. Guys, muli na mi guys. Mora to, nadit sa midari ka rigid. Nay sa trabaho dani guys sa kananay fair kay padakan kay nana ko nun ni biyahe padung sa Bohol. Mo pa istorya nga. Ball to Cebu City. Oo, nana ko ni biyahe. Mo na sige trabaho. Ball to Cebu City. Mo nang muli ko po, di nakadyo hago kay doon na.